Napaig na dihang nakaplagan sa kapulisan ang patayng lawas sa gituhang iya sa usa ka Dailin militia nga nalakip sa pagkaugdaw sa iyang panimay sa sitio San Roque, Barangay Liboron na Dakbayan sa Karkar. Unang nakadawat og alarma sa sunog ang kapulisan alas 12:30 kagahapon adlaw. Si Luan Mirondida sa report. Sa pag-abot sa kapulisan sa sitio San Roque, Liboron, naugdaw na ang panimay nga ila sa magtiayong Romnick, 29 anyos, ug Dailin Milesio, hingkod ang panuigon. Apan sa pagsusi sa kapulisan sa naugdaw nga panimay, diha na nila makit-i ang napaig nga lawas sa usa ka tawo. Dito na diskubran siya nga there is a female person nga na-appeal sa sunog. Dayon dito nagkandak further investigation ang pulis. Pipila ka minutos, adunay silingan nga mipatim-aw ug mitumbok ang Romnick nga mo'y mituyo pagsunog sa ilang panimay. Nasikop ang bana sa follow-up operation sa kapulisan, kinsa miangkon nga nasudlan nagdaotang espiritu ang iyang panghuna-huna nga mo'y nakaaghat sa paghimo sa krimen. Dito niya gi-allege nga gipatay sa kuno niya ang iyang asawa. Usa niya gisunog ilang balay. Kasong parricide ang ipasaka sa Karkar Police, batok ang Romnick, samtang gipaabot pa nila ang padayong investigasyon nga gihimo sa Soko. Laing kasong arson ang ipasaka batok sa suspitsado. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.